Paingon namin mag-uli. Gikan namin sa disco. Tapos, eto, ang labanan namin ngayon. Ang problema karon kung kinsay maghatod na ako pag uli sa balay. Mas conscious mula sa liman ng karagatan ay nasa ibang bansa ang mga hayop ng taran. Sama sa mga ating kaya rin natin i-select ang libreng wheelchairs. Puso na sinusubaybayan ang Luzon, Visayas, Mindanao. Online, ang ating pagbabalik at Kinsa? Dera guys! Saksis na ang among halang-halang! Legit eh. Eto, atong gikumutan sa suka, tapos gibutangan sa asin gamay para walay ang hit. Atong hugasan otro sa tubig. Ayhan nato ni siya i-risiko. Isara ka ba mo iling dani? Ang lakas ng ulan guys. Ngayon ato nang lunod. Ato ni una risikohon. Tapos kusog kayo ang ulan. Nabuang kining ulan. Ngano man eh. Wa naman noon ni undang-undang sukad adtong New Year. Atong bali-balihon kay para maluto pud ang ibabaw. So ato ng takloban para maluto jud di siya maayo. Si Auntie Mercy ang nag-video. Ang manok ni Auntie Marisa na biktima. Sobrang lakas ng ulan ngayon. Bakit nagkaganito ang panahon? Gibutangan na sa lasyaw. Unsa ba sa Tagalog ang lasyaw nga tuno? Atong piga-pigaon ang sili para mga halangan kanitanan. Para manglambi ang among simod, pisil-pisili natin guys. Masarap ang halang-halang kung maanghang na maanghang siya, di ba? Pero amo ni siyang salaon kay basig maunay ramidani. Karon guys, atong ilunod ang sibuyas, dahunan at saka luya. Wow! Mukhang masarap na masarap talaga siya. So, ang sunod nato ilunod dani ang gata mismo. Pagkahuman, bambam na. Eto ang pure gata ato ng ilunod para makakaon na dayon ta guys sa halang-halang. Thank you so much talaga sa sponsor. Nabiktima talaga ang manok ni Auntie Marisa. Thank you so much Auntie Marisa. Alaba. So, lainan ang mga bata kay naay dili ganahan sa halang. Ato na ilunod ang sili para halang na halang siya. Eto guys, ready na ang aming food. So, we're eating na. Pero bago ang lahat, mag-pray muna si Ashley. Amen. Kain na kami guys. Ang atay, asa ang atay. Ang atay. Maprisok ka. Asa ang atay. Ante, maprisok ka. Asa ang atay.
Ngaon ta guys. Dam. Ngaon ta. Ngaon ta. Kain tayo lahat dyan. Ayan, disco na din ta guys. Oh, disco din ta. Mang-disco kami ngayon. Kain ta guys. May book mali. Wait, pak. Dali kasi si Gerald nag-undang. Ano sa ating birthday? Kain dyan. Kami kayong halang-halang. Si Ashley. Halang-halang. Halang-halang. Halang-halang, di ba? Manok, halang-halang. Ako, yun lang ang araw. Galit tulog ka ron. Di mo makabidyo. Sama telet. Ato ta. Sama? Bali na, ganahan, maulit ta. Sada kayo. Naman sa mahugasan sa ante sa banyo. Nga ah. Ne banyo. Balag, magkapita-pita ta. Dua pa gani banyo te. Magani. Diyo. Ashley, na kay first love. Ulo eh. Crush na. Crush ni mo sa Tata Amay. Diya atad dinay. Parinti naman, auntie, no? Tata Amay, no? Ay, di na, parinti. Parentes. Ha? Tamo, sato nga side, parentes. Absuilo? Anak man sa lalang. Si lalang, parente ba na to? Lala nga. Pahinon? Ay, ato aram, pahinon pod. Tingnan, nasa singo? May mga baon. Dilit ka on. Diet na. Kuan mangko, nagkaon sa Diet lang. Why diet ay di na ni pagamay kay. Pero alas 3 na ko kay gusto ko man ko dito nagkaon man Miss Burger. Hindi lagi, basta ko ang taong dito tanon. Kay, na. Murag na imong kakunan. Ako daw na konserma. Koto ni mo. Tinai. Hindi naman tambalan. Data imong tungol. Tempo sa tingkaon-kaon dito. Ilis lang kas tungol sa baboy. Ako nga sa una nga. Skyflix, di ko pa kuan, di ko pa wala sa Skyflix. Kaon di ko Skyflix dayon kung labi na bation ako nga gutom na. Skyflix dayon. Kay ang ulcer di na basta-basta. Ang sakit na ulcer. May gani kang kay na okay na akong ulcer. Sabi kay makaganang halang no. Dami ko. Ang sarap po. Paingon mi sa diskuhan among mga tiil mura na may kabaw di ara ang hitsura. Si Mimi dala ni Mimi ang kanyang anak. Okay lang kate? Lapok na kayo guys. Lapok na. So maputik na maputik ang daanan. Mabuti dito may simento na. Ay, nakatunog kog iatch. Giatot na. Umulan kasi kanina. Kaya ito ang nangyari sa daanan. Imbis sana na uga na siya. Ayun. Sinulog na. Pagkahuman sa sinulog ay ang disco. Very good. Oh, sige, sad-sad si Ashley. Here kami guys sa Sindangan, Talisayan, Misamis Oriental. So, manood kami sa sinulog. And then, pagkatapos sa sinulog, may disco daw. Kaya, abang-abang sa aming disco.
pasangan Talisayan Misani Saulita. Okay, thank you, Passenger number 1. And now, our passenger number 2, Miss Yasmin A. Caputo. Okay, thank you so much, passenger number 2. Okay, maraming salamat our presenter number 2, Miss Maya Corina Charis Roy. Dapat lagi. Dapat lagi.
Saboyo, Mrs. Flora Saboyo, Mrs. Gladys Alaba, Junior, Mr. John Pulawa, Miss Jinky Tagit, Yenas, Wilkie Magaganis. Okay, mga kaibigan, ladies and gentlemen, let the sit-down begin.
Paingon namin mag-uli. Gikan namin sa disco. Tapos, eto, ang labanan namin ngayon. Ang itsura sa among tiil. Wa na. Oh, di ara. Okay pa ba mo? Ito mandisco pa. Tapos nag-ulan guys. Ang problema karon kung kinsay maghatod na ako pag uli sa balay. Ay, buski. Na di ko katulog dito lang ti Marisa ang kay basa kaayo ko. Aguli la ay. Aguli lang ko kay basa kaayo ko. Ha? na dito dapas nga sako. Diara guys. Enjoy ang moment pero pag uli dani oh, kulita ang dalan oh. Sayunan ka. Laban-laban lang Japan. Si Uncle Dodo, oh. Okay pa kaayo. Nagulan pag yun guys. Uy, kani nga dalan. Sige lang. Hapit naman pod. Kaabot. Yan, Rods, kayo mga siminter, may Rods. Ang ilong. May lag masiminto pa ni. Siminto mo ni.